Hi guys, good afternoon. Muna siya ang resulta sa kusog kayong awan guys. Kita mo, pwede ng banawa sa tubig. Muna siya guys. So, mauni siya ang tubig guys. Mauni siya ang nagabanaw na sa tiles. Nagabanaw guys, oh. Mauni siya. Gikan diri tubig. Buong diri guys. So, diri ni siya. Manguan sa daplin. Pwede ng banawa, mura nag swimming pool. Bisa na kayong trapo. So, mauni siya. Pwedeng banawa. So, unok-unukan kayo ang uwan no. Kusog ni sa, tungod di siya sa kusog kayong uwan. Sana all. Huwag kay ini hunong nga mo uwan. Mudaghan pa gid nga tubig. So, mauni siya guys. Ato ni siyang limpyuhan. Anam mo na to. Wow naman! Wow! Wow! Mauni siya guys. Atong nahabwa nga tubig. Di gini siya mawa kung di ni munong ang uwan. Di ka ni siya sa gawas ang iyang mga diri siya agi sa kilid-kilid anong simento. Diyan pa kayo siya nga tubig. Kita ninyo guys. Hindi dyan ni siya ginahulong ng uwan na magkadaghan pag yung tubigan niya. Di ra ba maklaro, delikado kay mga slide ng mga bata. Alam mo na to kay magakiat ng mga bata so sunsaon na lang mga slide. Kita ninyo ang tubig guys. Kuan ni siya sa kilid, diri nangagi sa kilid.
Ano siya nga tubig guys. Diyan kay naghabwa. Katunga na sa planggana akong nahabwa nga tubig guys. Sukad pa ni siya ganang buntag uwan, perting kusugas uwan. Delikado ni siya og dili ni kwaon kay ang mga bata ani. Naabot na diri oh. Ito lang sa ning agontahon guys kay saon man mo pa man tay ika patabon sa liki-liki ani sa kilid. So mao ni siya. Oh, oh, kita ninyo guys, ang tubig. Ano siya? Oh. Ano siya guys? Kani sa kilid. Awa akong nahabwa guys oh. Ano siya akong nahabwa? Daghan na. Di ra ba maklaro nga nay tubig, delikado kay gala slide. Ano siya? Karon guys, padulong ko magkuha sa mga bata sa eskwelahan nga. Perting ulan na oh. Gadala kong chinilas kay para dili mga basa ng ilang mga sapatos. So good luck na lang nga may di ta mabasaan eh. So mo ni siya ang daan guys. Perting ulan na oh. Agdi ditas basaan eh. So, mag-tricycle rata kay wala akong bana diri. Lakaw walay makakuha sa mga bata. So, ato ning agontahon og tricycle ng mga bata. Yung ulan na guys. So, muna niya siya guys. Awa, galinaw na. So, taak gitaan. Yeah. Asa man yung mga bata. Kaslide ra ba gyud oh. Ano siya guys, padulong ko sa room ni Natalie. Pati ulan na oh. Slide kaayo ang dan. Ano siya la guys, ako na lang gipa chinilas para di mabasa nila mga sapatos. Ay isa-isa ko. Kana ra isulog. Oh, iso di mo dere. Sapatos. May pagibili na imong folder be. Uy. Kusog ng hangin. May pagibili ni imong folder. Magamay tatagda. Isulog sa ni. Total ko ang rabitaw. Banaw kay didto, galanaw.